ubot ug unsaon na to pag hulagway ang sugid sa ebanghelyo nga itong ibasa karon, nabukas ang langit. Tingali diha sa laom nga pagampo, we can try to imagine the heavens opening and the angels singing, and the Son of God sitting on His throne. Niadto ang atong Ginoo kang Juan nga magbubunyag. John the Baptist recognizes him, ug mingon siya nga, dili unta ako ang magbunyag kanimo, ikaw unta gayud ang magbunyag kanako. He recognizes Jesus Christ, and he says, seeing him, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. He recognizes Jesus Christ, and he says, someone who comes is greater than me, whose laces of whose sandals I am not worthy to unloose. And now he is here. The one John the Baptist recognizes, and the heavens opened. O bikonsan kaniyang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati, og may tingog gikan sa langit nga nagingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. This is a declaration and a revelation of who Jesus Christ is. And as we celebrate the Mass, we know and we declare Jesus Christ is the one who is celebrating the Mass, is the one who converts the bread and wine into His body and blood, is the one who gives Himself to us in Holy Communion. And that is why the Mass is the supreme act of worship to God the Father. We offer ourselves in offering to Jesus Christ, together with Jesus Christ, and the sacrifice is acceptable because by ourselves we are not worthy at all. Let us pray. So much, Ginoo, tanawa mi. Tanawa kaming mga uyamot, kaming wa gayoy amo nga ikapanghambog, kami nga labing ubos nga imong masulugoon, usay magpataas ang mong kagalingon, tabagi kami, dipaya kami, hatagi kami sa mga grasya nga makaila ug mualagad kanimo. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo.